Paghilom dra uy. Namukuan mo to ka na sa ilaha nga gipawikan man na. Ay ikaw gipawikan day ka. Isa mo tanaw din. Bin. Dugay-dugay mo ikaw ang kamang ba? Umot na kay ko kay bago kong ligo. Fresh kaayo. Palis kay kamang-kamang sa kuha ba? Silan, ni mo tanawa ko niyo na ang nabayadal mo kay wa na mo kay tanggal-tanggal gani niyo. Buwan pa ka na. Saan naman nung ka eh? Kasi wala tanggal. Tanawa niyo ang bayadal o. Mo niyo. Ang sana. May kuan pa kang kamang. Paghilom dra uy. Namukuan mo to ka na sa ilaha nga gipawikan man na. Ay ikaw gipawikan day ka. Ha? Lupit pa mo kay ulo sa pawikan mo ok magay na dayon. Hadok pa jud ka malak. Sa man tawang tawhanan ni? Ikaw pa gi wanan, ikaw pa mo balibad? Di pa kinakaabot sa akong garahan? Nang balibad-balibad ka? Hadok ka malak? Apoy dra oy. Stila ni mo maninuod Usa, uday ka? madayon. Abot ni mo oh. Maninuod madayon.